Praise the Lord. Patagang tama siya silang pagmahalig sa Yes. Hallelujah. Sige, sige. Ayaw ka ulaw. Taglawanan niya ito as presensya sa Ginoo. Huwag niya ulaw-ulawan. Kaya kasi wapit ang panahon na kita mo ikaulaw sa Ginoo. Dito mo sa Ginoo. Dito maulaw sa mga paghahig. Ang Diyos nagapandong kanimoy ning orasahan. Ang Diyos nagatugtog sa inyong kasing-kasing at tinapagit ang nagsulit. Oh, Jesus. Dito tayo may Panginoong problema yung ihanap sa Ginoo. Nainig pa ulit mo, doon na tayo kalipay. Doon na tayo kagasing ang nagsulit. Kung naaman kayo mga kasalanan, na may pagkabani, doon sa pamilya. Kaya ang panahon na nagpina sa Lord ang mga nagsulang. Alam mo, ang Diyos na aga nato. Muna'y nindot sa mga Kristohan. Muna'y nindot sa mga katauhan na doon ay Diyos. Sa iyong giliran. Kalagsa kayo ang panahon. Kita sa presensya sa Ginoo. Tapos na nato yung panahon. At naman tayo dito sa Ginoo ang imong kasing-kasing. As I said, itagtag na sa Ginoo ang imong kasing-kasing. Ang Ginoo na ikang pinili. Ginoo na ikang anak sa Diyos. O Ginoo na ikang anak sa Ginoo. Ang mga pagkain, ang mga pagsuna, ang mga pagkudyanan ng Ginoo na para sa Hallelujah. Oh, Jesus. Sunod-sunod. Maayos sa Ginoo sa atong kinabuhi. Handang ka sa pagsakay ng Ginoo. Tulis siya sa lupa. Kung nasaksihan na naagod ang Diyos na iwag namin. Sa ating Panginoon.
sa iyo at sa mga salamat ng imo. Pasugod ko sa mga salamat. Ikaw kanunay nag-aagad na akong puso. Lord Jesus. Pagano kami talaga kung saan nakadagugtong mga tulong karon. Mga tulong mo ito na kung sunod ako sa lahat ng mga pinagulong. Ibigin mo kami sa labing tayo. Magtog sa labing hantong ginuupot ang kami sa iyong presensya. Kasi pumas na nagkakampo sa iyong mga katawan yung iyong dapat tabag. Kapag sa talagi pa kayo sa iyong mga katawan, pinasingkasin lang ang ipaabot niya kanino ginulong. Ikaw Diyos yung nagbabayad sa kananilang panginalan. Lagi kami ginulong. Ikaw siya ang pangalakad yan. Magkaroon siya ang kami kapusugod niya kanino. Nagkabibigay mga kung ginagawa ito kanino. Nabisan ka man kung saan krusa, saan matang sa krus ang pagkapastahan mo. Kung saan matang sa pagsulat. Ang pasahan mo siya ginabuhin ko. Diyos, Diyos sa mga Diyos, sugani sa kahari.
Ginoo sa mga Ginoo, salamat Ginoo sa akong revival ngayon gibuhat ini mga kasama. Ini adlaw Ginoo. Tagi kami kasiguruhan, hatagi kami kusog sa pagpangalagan. Wa gyud nimilaing gipangayo Ginoo. Praise God, gawas nga imo kaming hatagan kusog sa pagpangalagan. Puro ginay among gipangayo. Nga samtang naa pa taon may kinabuhi, samtang naa pa may kusog hinaot Ginoo. Nga padayon na namo kining among pagpangalagan diha kanimo. Bisan panining katapusang mga adlaw sa among kinabuhi o Dios. Ikaw nagapangaliyo sulod sa batang sa namo ka mga kasing-kasing kanin Ginoo mahimo nga ang imong panalangin sa matag sa kanamo magapadayon. Ugnan mo kami nining mong dapit Ginoo. Ugnan mo kami nining mong dapit Ginoo. Hallelujah, hallelujah. Nga sa tanang higayon sa tanang panahon, inaot nga ang imong kabubuton mo'y matuman sa among kinabuhi ni mong dapit. Nga sa matagadlaw Domingo Ginoo, dili lang yan ang adlaw kundi sa tanang panahon. Magtablaw kami sa imong kaayo, magtablaw kami sa imong presensya. In Jesus' name, Amen. Amen. Atong plagpakon atong magkamot nga ito sa Ginoo. Balik tatanan sa pagpalikod ang panahon nato ni